Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Kano sa makamabot si Miss Krisha din sa La Tierra, Sir Minard? Ugma ng adlaw atar sila. Mao ba di ay? Oh, ug dili kay si Iha Krisya lang ang moabot. Kung dili kauban sab niya, si Brena. Ha? Si Brina? Buanhi sa de si Brina? Buanhi ang akong anak? Emosyonal si Brena bahin sa naitabo ni Punyong. Nag-iisip na niyang amahan. Mao ba? Higayon na unya kana nimo. Aron iyagyag ang nagtagong kamatuuran. Sir Minard, Andam ka na ba tar sila? Nga mutugan sa matuod nga pagkatao ni Brena. o Sir Minard, andam na gid ko. Andam na kayo kumuyagyag sa kamatuoran. Kung mao ka na, pagandami, kay ikaatubang na unya ni mo siya. Og ni ana unyang higayon na. Ayaw yun pag-usik og higayon. O sir, buhaton ko gyud unya kana. Ug daghan kayong salamat sa imong papahibaw nako bahin ni ini. Sagol kahinam og kabalaka ang akong gibati karon. Wa man to'y kasiguruan kung makadawat pa niya si Brina. Apan alang ka nako, mas maayo na lang masayod siya sa kamatuoran. Tiyatar sila. Nganong bangis man kayo ka na ko. Ikaw naman lang unta nga hibilin akong kadugo. Hilom Brina! Busit ka para nako. O mag-antos ka gyud samtang di akas akong mga kamot. Tiyatar sila. Nilaom ko nga ikaw unta mo ay makapanalipod na ako. Apan ikaw naman hinuon mo yano na kayong mo dagmal o mo pasakit na ako. Karoon lang ko makaamgo. Ganda kong sayop di ay ang ako mga desisyon sa kagahapon. Sukad lang malayo na ko si Brina. Nabatyagan ko akong kahawang sa akong kinabuhi. Brina, naot pa ang taga imo kong mapasaylo. Ang imong kaluha. Kung si kinsa man gani siya. O kung hain man siya karon. Iya sa doon takong mapasaylo. Kinsagit ka ha ang amahan ni Brena. Pero dili magyud musulti si Tarsila kung kinsa ang lalaki nga iyang gikarelasyon kaniadto. O mao'y nakapamaptos niya. Kung may kaluha si Brena, kinsa man. Ug hain sab ka siya karon. Mao ba day? Paminad? Iho Jomari. Oy po ni Rolaida. Nga mo dayon gid kuno si Brina. Bisan og emosyonal kini sa gidingatan sa suod nining higala. Lawom na giday ang dot sa panakigala nila ni Brena ug ni adtong VJ Sandivar. Hey! Okay ka, Brenna? Okay naman ko, Miss Krisha. Mura man kagway ka to, good. Pilaw kayo ng tanawon ng imong mata, oh. Luoy kaayo. Dagan magkukugyaw na ako na, Miss Krisha. Naibaw ko.
Apil sa nakahasol ni mo mao ang kalit na pagkahanaw ni VJ Sandivar nga imong higala. Miss Grisha, Laban lang ha. O pagpakalikon, Brenna. salamat Miss Grisha. Hello? Nahibaw kong nagpaminaw ka lang nako. Tubag ako. Unsa imong toyo? Unsa? Hello? Tubag ako. Hello? Nalipay ko nga nakadungog sa imong tingog. Unsa? Pabuton ko ang imo unihang pagtapon kanamo. Kami nga matod pa ninyo, mga antagonista. Ako mao ako. O gikinahanglan ko ikaw. Gusto kong masayod ug makaila sa imong pagan. Igo na ang giingon ko nga ako mao ako. Talawan ka nga nagtago ni anang imong takuban. Pwisultihan ko sab ikaw nga mas talawan ang tao na nagpakahilom lang sa kamaturan. Mas pagkatamison ko nga ikauban ka sa mong pundok kaysa anha ka sa huyang og hago ka nga kapatiran sa espiritual nga mupatay sa ilang isig ka magtotoo. Unsay ibong nahibawan bahin sa pundok kag giduma sa mga Buenavides. Huyang ang iyang sukaranan. Hago ka ang pundasyon. Busa sa katapusan unyang mga adlaw, iran silandi sa tanas. Unsa? Usbon ko sa makausapa. Balihin diri ka namo kay kapakyasan mo'y nagpaabot sa pundok kag giduma sa mga Buenavides. Motuo og musalig lang ko nimo. Kung magpaila ka nako sa tinuoray mong pagkaikaw. Mo Hello? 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 Huh, iyan ang ki-off ang among conversation. Wa na siya mutupay pa nako. Kinsakit ka ha siya. Paminard, salamat kayo, pa. Nakauyon ka ba sa brand new car nga gipadeliver ko alang gani mo? Iyo sa mo. Oh, pa. O, usbon ako. Daghan king salamat. Bugtong ko ikaw ang anak. Ug ikaw ang akong kalipay ning kinabuhi. Busa inaot nga magkasinabtanay kita, iho. Pasailo ako kung na mga punto nga magkasumpa kita, Paminard. Apan ilaw mo sa akong dughan na ang gugma og dakong respeto nimo isip akong amahan. Disaad ako sa lubong sa namatay mong inahan. Nga ihatag ko kanimo ang tanan. Gitungan gyud ay niya ang iyang gisaad nimo. Dongjo Marie, Oh, Yaya Ingrasya. maayo hinuon. Kanunay nga gipabati ni Papa Minard nga pinangga ko niya, Yaya. Hinaot nga dili ka gyud magpada sa iyang pag-agni kanimo. Aron makikiusa ka nila sa pagsimpa sa ilang Dios nga sungayan. Oh, Yaya Ingrasya. Si Ginoong Hesukristo lang mao ang atong Dios. Siya ang Alpha ug ang Omega. Diyos siya nga mao ang sinuganan ug ang katapusan. Amen, Yaya. Amen o amen. Naman si Papa Menard nga mo'y makaatiman unya nila ni Krisha kung maabot na sa Krambay. Dalikyaton lang gid nako una si Maki sa ospital. Nga naman ko. Kalit man kong gikulbaan sa pagsuod ko ni ining
Labi sa ospital. Ah, do ko mga pasyente ang gidali og sud sa emergency room. Unsa ba kinahitabo ato nila? Aha. Na mga nurse. Magsusi ko. Magpangutan ako. Nurse, unsa emergency nga nahitabo? Nganong naiduha ka mga pasyente nga nagkadugo ang gidali sa pagsud sa ER, ha? Kuan, sir. Taga-syudad man ko na sila, sir. Oh, ha? Duha ka babay ang sakay sa auto. Kanang usa nga mao'y nagrabihan, maugit ko nun ay nag-drive. Unsa? Oh, kanang nag-drive nga mao'y nagrabihan. Murag patay naman, sir, oy. Oh, Wa naman mahitsura ang iyang naong taon. Ginoo ko. Sila ka na si Krisha ug si Brina? Mao ka? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!